Hello bay, naimbitahan deta sa Motor Trade Carmen Cebu branch para sa ilang Life and Livelihood Assistance Foundation. Manghatag ta og bugas ug sudan dilata para sa 100 ka mga pamilya sa usa ka barangay diri sa lungsod sa Carmen. Sa wala pa ang adlaw sa programa, ato ang giandam kauban ang Motor Trade personnel, gitakos nila ang mga bugas, gipamutos ug apil na ang sudan nga dilata. Usa kini sa mga binuwan nga programa sa Motor Trade Life and Livelihood Assistance Foundation diri sa Carmen Cebu branch. Karon pa ko nasayod nga aduna di ay binuwan nga programa ang Motor Trade Carmen Cebu branch para sa community service. Og nasayran nako nga pila na ni katuig nilang gibuhat para sa atuang mga kaigsunan diri sa lungsod sa Carmen Cebu. Og sa adlaw sa programa, atuang gikuyugan kauban ang mga motorcycle riders ang gitawag nga Click Squad Cebu Incorporated Danao Chapter nga maoy napilian sa Motor Trade sa pag-assist sa pagpanghatag og bugas og mga masud-an sa atong mga kaigsuonan. Mga motorcycle group diri sa Cebu nga sama pod sa programa nga gibuhat sa Motor Trade nga mutabang og moserbisyo sa komunidad. Gamit ang motor para maabot mi sa lokasyon diri sa Dawis Norte, Carmen Cebu. Nakig-coordinate mi sa maong barangay, ilabi na sa atong barangay captain nga si Junicio Laping ug sa atong mga barangay officials. Og fully support pod sila kay maayo ang atoang programa para sa ilahang lumulupyo. Og salamat pod sa LGU Carmen, ilaban na ni Mayor Carlo Villamor og ni Vice Mayor Gerard Villamor. Tungod sa walay puas nga pagsuporta sa ingon ani nga klase nga programa sa atong lungsod, makapatambok gyud sa kasing-kasing ang ingon ani nga proyektuha sa atong barangay. Hinaot sa daghang katuigan, daghan pa mong matabangan ug daghan pang gasa ang madawat sa atong mga igsuon nga lisod sa kinabuhi. Tungod sa maayo ninyong buhat, grasyahan kamo sa Ginoo. Dili na nato dugayon pa, sugdan na nato og pagpanghatag og bugas og dilatang pangsudan sa 100 ka family diri sa barangay Dawis Norte, Carmen Cebu. So sugdan nato sa pag-ampo ngadto sa kahitasan og pagpasalamat sa grasya nga atong nadawat karong adlaw. Sunod ang Philippine National Anthem. So let's go, sugdan na nato. Ayaw kalimot sa pag-like, comment, share og i-follow pod ang atong page. Thank you. Rosaline Maningo. Rex Lau. Lucina Cas.